Mayong adlaw sa tanan mga isod ko din ni Kristo karon ano tay hatagan og reaction video usa ka video nga mikalat diha sa social media diin ang usa ka miyembro sa Seventh-day Adventist isday ni Ellen Goldwhite mihatag og usa ka argumento aron sa pag supak kintahay sa simbahang Katoliko. Nya mao ni iyang paminawan nato ang iyang giingon dinhi sa mao nga video. Good evening sa tanan nga mga Pinoy. Mga kababayan ko nga mga Pinoy. Kita mo ni? Mao ni siya ang pinakakaraan nga Biblia nga translation sa Greek nga gipahimo ni Alexander the Great, no? Sa ni siya ka Latina Vulgata. Dayon tanaw sa ang santos nga Biblia. Latina Vulgata. So 1898 pa ni siya nga Bible. Mao ni siya ang Okay, so iyang gipakita mga igsuon ang usa ka libro, usa ka Bible nga translation nga giuluhan og ang santos nga Biblia. Nya mato pa niya nga mao ang pinakakaraan nga translation nga gikan pa ni Alexander the Great. Kung atong tanawon, I don't know nagbasa ba ka ni history ning mga bayana. Pero kung atong tanawon ang kasaysayan diha sa Biblia, wala man mag-translate si Alexander the Great, no? Gani kung atong tanawon ang kining mao nga Bible, ang santos nga Biblia, ang pinakauna nga Bisaya nga version nga ang nag-translate niini gikan sa Latina Vulgata, gitranslate sa usa ka obispo diha sa Cebu nga ginganlan og si Monsignor Manuel Yap niadtong 1959, no? So na-publish 1959. So mao ni ang first Bisaya nga Bible nga gitranslate directly gikan sa Latina Vulgata. Nya katuyang giingon niya si Alexander the Great ang nagtranslate sa Latina Vulgata, usa na ka si Piat kundili si Saint Jerome. So mo na at least ma-inform ta ba, no? Si Saint Jerome mo nagtranslate gikan sa Greek, Hebrew, Aramaic, gitranslate into Latina Vulgata. Unsa sabot og Latina Vulgata? Common Latin, masabtan tungod kay ang universal language atong panahon na mao naman ang Latin, no? So dili si Alexander the Great ato ni padayonon na iyang giingon. Biblia nga gitaguan gyud sa mga katsila. Kay nganong gitaguan ni tungod kay naa dinhi magpamatuod nga ang Sabado mao gyud ang adlaw ipapahulay. Tanaw Roman number pa naw. Gikan ni sa Old Testament paingon sa New Testament nagpamatuod gyud puro gyud Sabado. Pero dili ila ipabasa ni tungod kay ang ilang istorya makabuang. Nganong makabuang man? Tungod kay giusab nila ang Okay. So ato pa niya gitaguan sa mga Kastila. Mga isuon atong hinumduman nga niabot ang mga Kastila sa Pilipinas 1521. To be exactly, March 16, 1521. Unya, kini nga maong translation, nahimo ni Monsignor Manuel Yap, 1959. Sumala sa publication nga ato nga referensya nga ato ipakita diya sa screen, no? So, usa ka si Piat, I don't know lagi o ga research man siya. Nya ikaduha mo siya nga gitaguan sa mga Kastila. Usa may taguan og wapay translation ngayon ana. No? Unya lain nga punto minsan nga dili ipabasa. Okay, dili kuno ipabasa. Asa man taon ta kitag dokumento nga dili ipabasa gani naa tay daghang mga kaigsuonang mga CFD naghupot niini nga mao nga version aron atong gamiton isip preferensya diha sa pakiginabi nato sa mga nagkadaiya nga sikta. Iyang gipamatuod diri nga daghan kuno kaayo og Sabado. Matupan ni daghan Sabado. Wala problema na. Ang Sabado mga isuon mao man ang kapahulayan sa mga alang sa mga Hudiyo. Pero kita mga Kristiyano man kita, no? Wala kita ang atoang gitamod mao ang adlaw Domingo, ang adlaw sa Ginoo sumala sa pinadayag 1:10. Nya kung kini nga version iyang gigamit diya sa Latina Vulgata, kini ang santos nga Biblia nga translated daw directly or translated directly to the Latin Vulgate. Kung tinuod siya nga nagsunod ni nganong dili man nila basahon ang Juan 5 versikulo 18 nga nag-ingon nga gibungkag ni Jesus ang adlaw nga Sabado.
Oy, sakpan na gibungkag di ay ni Jesus ang adlaw nga Sabado nga naman tungod kay alang natong mga Kristiyano ang atong isisimba adlawng Domingo. Sumala diya sa buhat 20 bersikulo 7 sa adlawng Domingo nagmisa si San Pablo. Sa adlaw nga Domingo sa diyang nabanhaw si Kristo, Mateo 28 1 ngadto sa 8. Kung imong basahon diha sa Greek, Greek maka no, adunay duha ka sabaton ang gihisgutan diha. Ang una nga sabaton nga mao ang pahulay kay mingon ta og sabaton, no? Sabaton mao ang gitawag og rest day, ang pahulay sa mga Hudiyo adlaw Sabado. Pero adunay gisgutan nga lain nga sabaton nga mao ang adlaw nga Domingo nga pahulay sa tanang mga Kristiyano. Ano man kay ang adlaw nga Sabado kapahulayan sa mga Hudiyo tungod kay pagtamod kin nila mao kini ang ilang Independence Day, kagawasan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Unya kita mga Kristiyano nganong Domingo man tungod kay dili lang ta naulipon, wa lang ta gipagawa sa Ginoo sa kaulipnan sa kanasod kundi sa kaulipnan sa sala. O kana nga adlaw mao ang adlaw nga Domingo. Man sa Pablo mingon sa unang Korinto 15:14 nga kung wa pa mabanhaw si Kristo kawang unta nga atong pagtuo. Unsang adlaw na banhaw si Kristo? Ang tubag adlaw nga Domingo. Unya adlaw nga Domingo mga igsoon gisimba siya sumala sa Mateo 28 bersikulo 9. Gisimba gyud siya adlaw nga Domingo. Ang mga apostoles magtapok matag adlaw nga Domingo. Diya San Juan 20:17 ngadto sa 27 gisgutan sa unang adlaw sa semana. Si Pablo miingon sa unang Korinto 16:2 nga sa pag-anha kuninyo sa unang adlaw sa semana. So ang gisgutan mga igsoon unang adlaw sa semana. Challenge na to sa mga igsoon nato nga SDA. Hatag mo usa bisan usa lang ka bersikulo nga nagingon nga ang mga tinun-an ni Kristo nagtamod gihapon sa adlaw nga Sabado, no? Di ka kahatag gani ang mga early church fathers. Hatayi ko usa ka quote sa mga early church fathers nga nag-mention og adlaw Sabado. Wala kundi adlaw gayud sa Ginoo nga mao ang adlaw nga Domingo. Pinadayag 1 bersikulo 10. Ila ipabasa ni tungod kay ang ilang istorya makabuang. Ngano makabuang man? Kanong yes ko siya makabuan ko no matud pa wa man ang pagtulunan si mga Katoliko nga ay magbasag Biblia kay makabuang. Ang mga karaan sa una na atay madungog nga mga kalulahan nato nga ay magbasag Biblia kay makabuang. Ano man kay sa una Latin pa man lagi ang kining gitawag nato og version wa pa may Bisaya. Mo na nga makabuang-buang jud oroy og mubasa ka nga wa ka kasabot, no? Maglisod magani sabot og Bisaya unsa na katong Latin, no? Nya pila ra ba poy mayon nato pipila lang ang mga edukado. So sa una adunay gitawag na to og mga ekspresyon nga nagawa sa atong mga katigulangan. Pero sa karon nga panahon gidasig kanunay kita mga Katoliko nga mobasa gayud sa Biblia. Tungod kay giusab nila ang sugo dito pa sa Turkey. Sa Turkey. Dayon, asa nila gibutang ang sugo? Diri nila gisugutang kani sa doktrina Kristiyana. Na diri ang napulo ka sugo giusab ng latanan. Tungod to sa sugo ni Constantino nga Okay, so mato pa niya ang gigamit mao ang doktrina Kristiyana. For the information of everyone, the first published nga libro nga diha sa pagwali sa mga Kristiyano sa pagpakailap sa Kristyanidad, doktrina Kristiyana tungod kay atong panahon na ang Biblia dili pa inana kadaghan. Nganuman tungod kay naimbento ang printing press 1456 pinaagi ni Johannes Gutenberg nga sa diha sa Renaissance period. Sa ato pa dili pa kayo daghan intawon kayo og mga printing nga Bible no? Mahal kaayo unya lisod kaayo pagpakuyana pa sa una sa Biblia. Mo nang di lagi ta magyama-yama lagi intawon no sa ani nga tong history ba tarungo na to kung naa man gani history. Balhin ang kabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao poy gi-introduce diri sa Pilipinas. So kung atong misayran dinhi sa pagkakaron perting daghan gyud karon ang nagsimba og adlaw nga Domingo. No, mao gyud na sila iadlang tigsimba, pero kung atong tan-awon diri sa Vulgata Latina, ang adlaw igsilimba diri walain Sabado gyud. So, mga guys, kato yung mga Bible karon diha nga mga bag-o. Layo ra kay nani, kay kanimoy original nga nagpamatuod nga
ang Sabado mao gyud ang adlaw ipapahulay. So mo to yang nga nagdasig kini siya bano nga mga guys, mao na ni ato ang gamiton mato pa niya no. So mo gina ako na tong gi-explain gini ha kung anong adlaw nga Domingo ang adlaw ipapahulay natong mga Kristiyano no. Kita mga nagbalaan sa Domingo tungod kanining adlaw nabanhaw man si Kristo. Sa mga Hudiyo adlaw Sabado. Manang mato mo hulilan tulo ka mahinungdanon kay nga adlaw nga makita nato dito Bernis alang sa mga Muslim, Sabado alang sa mga Hudiyo, Domingo alang sa mga Kristiyano. Kini mga Sabadista kung tinuod sila moangkon nga mga Kristiyano sila, dapat ang ilahang pagtamod, pagbalaan nga adlaw mao gyud ang adlaw nga Domingo, ang adlaw diin nabanhaw si Kristo. So God bless mga igsuon. God bless.